Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao ikaw. Dili mo may mong ihantog sa samantang kasuko. Usbon ko. Imong desisyon nga ibangga sa paril ang imong auto. Ug dili ka sa mga. Gusto ba ni mong palutaon? Nga akong saangan inotil ko? Ikaw lang ang makatubag ng iyong puta na, Chloe. Kaya ikaw lang o si Samantha ang ibaw sa tinuod ganita po. Kung anong napangga ka, o wait touch siya si Samantha. Day. Patuot taon na ako, day. Ay, nagyod ang paduol at Miss Chloe, day, ha? Kailan kay kinanawan, day? Lain sa kismat yan. Kumpiyansa raman gud unta ko nga, may kalma na siya. Na, di na ni mo kakumpiyansahan ang nguto ka na Miss Chloe, oy. Kay daan na sa una nga. Mahimuot pa kayo na. Nga, pagkasunod din eh. Kalit lang sa panghagis. Lain na, flip man na. Mauba. Pero karon ay, di na siya magkapanghagis kay wala man siya duha katiil. Pero, makaluluoy gahapon siya nang. Muutan gud kay kaday no. Pero ako lang tambag ni mo ba? Ayun na lang gid paduol niya ha. Pero ako man ang muatiman niya nang mupaduol gid ko niya. Ay, lo na pagdoon ni Chloe Samantha. Uy, idol! Hala, gwapong doktor. Cute ang inday. Cute na gini mo, doktor. Uy, hala, nag-Rudy lagi close mo, ana mo, ha, idol? Katigog! Katigog si idol! Salamat dahil nga napakalma ni mo siya, Rudy. Ay, Musol ka siyang kwarto. Ilangin pagdoon niya. O, Rudy. bitaw. Anong di araw mo gawas? Ay, Hindi mo nagbibiya si Chloe sa bay. madam, kamakal sa madam, ha? Ay, yaw lang, una pa doon lang si Day Samantha ni Miss Chloe, madam, oy. Kay awa, gisamad-samaran niya si Inday Samantha, uy, kahit kayo, Anong iya mo nagibuhat? Ay, siya na pangutan na, hutong anak. Kung sabay di tamo din ni Chloe. Imo mo ko nang gisamaran si Samantha. Nadalang ko sa akong kalagot, mami. Chloe, tingalig mapatay ni mo na mabayhana, ha? Ug lain na sa na problema nga tumangon ta. Anong nabuang man ko, mami? Unsa? Naunsa na sad ka? Nganong wa naman nanakot na smagi si Samantha. Nganong ako pamanggi siyang gilikayan. Dili unta ako ang maggrabihan kon siya pag akong ginasmagan og una. Kay sa island sa mga tanom na unta ko mabangga. Ha? Shit! Kana sayop man ang nahimo na kong desisyon. Chloe, Buang ko, mami. Buang ko nga naluoy pa ni Samantha ni atong hikayo na. Mingaw naman sa sud sa bahay. Maayo kinaalang inahan ni Miss Chloe. Mauibiatiman niya. May miabot. May nailang gate da. Kay maabli raw iya. Oh, hala. Si Sir Jericho ang miabot. Muso na lang ko sa bahay. Ayun ang paglakaw. Sir, good evening. Pakita ko sa imo, Samantha.
Ah, ni Ara, sir. Mhm. Sa sunod, di ni mo hatagan og hait nga mga butang si Chloe. May gani kay dili hait ang kutsilyo nga imong nahatag. Nanawag siya ako, sir. Hello, Miss Chloe. Ngano nga amang kasagawas? Ako makahisilbihan ni mo. So, dire. Ha? Yes, yes, Miss Chloe. Musod ako diha. Ayaw pagdugay. Yes, Miss. Ayaw nagso dito. Ako una ang makigsulti ni Chloe. O saan yung gibuhat ni Samantha, love? Kuya kung mapatay ni mo siya. Nadalang ko sa akong kasuko, love. Sorry. Chloe, love, ayaw na pun ang atong problema. Saan naman lang kung masuko siya nimo ug mubaw si Samantha sa pagpasakit nimo. Wa kay daganan. Huh? Love, i-focus na lang lagi imong unahuna sa itong kasal. Ayaw na ni anang imong kahimtang, okay? Huh? Mahal ti ka. Please, ayaw na pagunahon og laing butang. Ang ato na lang kasal. Mahimo ba? Ha? Sige. Okay. Ug ayaw na pasakitin si Samantha, ha? Okay. Good. O sige, ipaandam na nako ang atong panihapon. Pagdungan lang tagkaon. May mo pagpasudlo ni mo si Samantha? Miss Chloe? Dali. Dool dali. May isugot ka ba, Miss? Sorry. Ha? Okay lang. Garas naman sa bini at akong braso. Usbon ako. Sorry. Kalimtan na lang na nato, Miss. Tuod ay mukaon ka na? Oh, gusto ko nga magtungan tang tulo ni Jericho. Ha? Sige na. Adto si Manang Inday. Ipaandam niya ang panihapon. Ug pagkahuman, magdungan ta kaon. Unsyan? Magigdungan o kaon ni mo si Miss Chloe? O lagi ng Inday. Bisa, andaman na ang lamisa. Himala! Hala, no? Unya, unsa may ang gikasulti siyang gibuhat nimo? Oks lang? Oh, nagsorry man noon siya nang. Aw, basin mo na ilanan nga. Maulian na siya. Ug magpaatiman na siya nimo. Maayo unta ng Inday. Aron gaan rang akong trabaho diti. Chloe, kaunog maayo, ha? Ayaw ko tagta, mami. Samantha, kaunog ba ayo, ha? Sorry di ay tuod sa akong gipuhat, ha? Nagpaso na ko. Akong saang nahitabo na ko. Ha? Love, niyatas ka na, anan. Di mayo nga magisgota og mga negatibong mga butang, okay? Tuod ay love. May mabakuin.
kaming duha si Samantha ang magplano bahin sa atong kasal? Ganong dili. Kinahanglan imo ng planuhon, love. O sabutin ninyo ang pizza sa atong kasal. Saman, sa simbahan ba mo magpakasal? Muna kung gusto, mami, nga sa simbahan yun may magpakasal. Pero, mas ganahan ko garden wedding. Oh, okay. Okay ba sana ang garden wedding? Sam, unsay mo nga na. Kung ikaw akong papilion, hain magand ang gusto nimo ha? Garden wedding or sa simbahan? Okay ra ang garden wedding, miss. Sige, garden wedding na lang, love. Kay mao'y gusto ni Samantha. Kung ikaw, Inday, mga itag permanhon. Siguro alam yun, Inday, ang bulanon. Oy, Inday! Nang, Day, saman! naman lang kasi ibang pagpaghugas ang plato nang. Ay, ayaw na, Day. Oy, sus, maikog santa. Ay, kukuha, Day. Sige, pangitang trabaho ron, oy. Pero panahon na. Dili man ti kabulihan nang. Hala ka doon, ikatawa ka na doon. Hala doon. Nindot na ngailanan, Inday, nga makatawa ka. But pasabutan na, wala ka mahadlok ni Miss Chloe. Wa man gyud ko mahadlok niya nang. Maluoy pagkada gihapon ko ni Miss Chloe ng Inday. Ay, buutan, gaday kaday. Masinabuton. Uy, nganong nanawag ni Miss yan ako? Nga, tingkatog naman nila ni Sir Jericho. Miss Chloe, musod ko ha. Sud lang. May isugo ka, Miss Chloe. Samantha, tabangi ko. Tabangi ko. Unsa may patabangan ni mo na, Miss? Tabangi ko nga masakpan ako si Jericho sa iyang pagbudi. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ako, mao, ikaw. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni OG Kumpok Krakasa. Dalit sa RMN Drama. Back to me, but till it does.